Ang pasilong na naligo. Kita ang dito, ma'am, ha. Dili. Wagas.
Wala mag-green? Basig ko na, ngita naglaing piso. Pinoy. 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 Daanbantayan na inyo, ma'am? Ay, ang resibo, di lang ako ano kay namo environmental fee. Daanbantayan ako i-address ako. Mag-add on mas 25. Kuan ma'am, naitag nag-promo meron 1,000 with 42. Yeah. Free na siya, amenities dire, access na. Apoy kuan, good for 8, 4,000 free breakfast na siya. Good for 12, for 8, free rigya po na siya. Free breakfast. Pila edad? Pwede ra siguro na kay tuman. Manginang namin tamik extra bed yun anak ma'am. Pero itapad lang yun mo. Dili lang dito ang mga bata mo kay 5 feet bit dito ma'am. May tabuan na biya mi diri. Dugay na noon. Wapay kuan pandemic.